This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Adlong Miyerkules kanatong tanan. Sa makausap pa, welcome. Welcome og welcome ning aton tulumanon. Sensor Lee. Ate Arlene. Sa gihapon kita magahatag og pagtagad. Diato mga suwat kaagi sa kinabuhi. Gabisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay. Nagpabiling buhi. Nagpabiling labas sa panumduman. October 9, 2024. Naisuwatan po na ako sa mga itong paghahatag at pagtagad. And this time, mga itong letter sender. Usa ka nagngalan o girly. Bueno, stand by girly alang sa imong suwat. Of course, brought to us by Nuts Herbal Capsule. Ang gipa-improve, mas panggi pa-anindot, mas panggi pa-epektibo para sa mga panginhanglanon sa tumakaigsuunan. Tungod kayong HerbsMed Pharma Corporation, padayon nga nagtuki-tuki, padayon nga nag-research para sa mga balatian sa panglawas aron matabangan ang atong makaigsuunan. And this time, Nas Super Plus, kinina ang atong gamiton sagod karon. Sawa pa nakasulay sa atong Nance Capsule, mas gipanindot pagit ni karon to kay even cancer pwedeng tabangan. Pinarisan sa UAID Herbal Food Supplement nga mao'y makatabang sa problema sa kidney failure, kidney trouble o guban pa nga mga balatian nga may kalambigitan sa kidney. UAID and Nance Herbal Capsule ang makatabang aron maundang na ang problema sa sakit sa kasing-kasing o problema sa kidney o uban pa. Imnon lang 2 times a day. O siyempre, ang atong CervyCare alang sa mga kababaihan. Kung dalaga ka man, minyo ka man o nag-menopause na, kikinahanglan nimo ang CervyCare. Ilabi na no, sa mga migamit o mga nagkadaiyang contraceptives. Dili normal ang menstruation nga nagtuo ka nga gilayagan ka lang. Ayaw pasagdi hinoon, ipagawas ang tanang hugaw sulod sa matres aron malikayan ang komplikasyon sulod sa atong matres. Uterus, ovary, ilabi na sa mga nagmenopause o katong wala na'y gana kay mister. Again, CervyCare Herbal Food Supplement before bedtime. O siyempre, alam sa itong mga kaigsunan, ilabi na ka itong mga motek o exam, remind capsule para abtik ang pangisip. O siyempre, gawas niya na ang itong mga lolo-lola, kinahanglan sila o remind aron nga dili limtanon. Ang remind, imnon lang, duha ka kapsula human o kaon sa buntag. Ingon ana lang ka simple. Og siyempre, ang atong Remind Choco alang sa atong kabataan para nga ang ilang panglawas malikay sa balatian, paspas ang pagtangkad sa bata og abtik usab ang pangisip. Kumbaga abtik usab pag-abot sa klase. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Og siyempre, alang sa atong mga kaigsuunan nga mga kalalakinan, sa tanang mga driver nga nagbiyahe sa tibuok Luzon, Visayas ug Mindanao, gamit sa Megaman Herbal Food Supplement. Gawas nga sobra kini ka epektibo sa paglambing-lambing kang misis.
Doon na pa kini proteksyon sa mga kalalakinan nga sobra ka-stress sa trabaho. Ang Mega Man, tanang problema sa kalalakinan, ilabi na sa prostate o sa walay gana, kang misis, ang maundang na o mapulihan sa kabaskog o ka-agresibo. Mega Man Herbal Food Supplement, 2 capsules before bedtime. Available kini sa tanang butika sa inyong mga lugar. Siyempre, ang atong Gijug Water gikan sa Nasod, Korea. Exclusive nga nakuha sa Herbsmed Pharma Corporation. Unsa ba ang Gijug Water? Gijug sa English is miracle. Sa tanang nagka-problema sa ilahang sugar, kato mga diabetic patient, kini na ang makakampante kaninyo. Humanin niyo kaon, inom lang o Gijug Water. Bisag unsa kataas ang inyong sugar, mo balik sa normal. Ingon ana ang atong Gijug Water. Gikan sa Nasod, Korea, andam nang iapod-apod sa atong mga kaigsuunan nga nagkinahanglan ni ini. Number one, katong yung dunay mga diabetes. Katong dunay high cholesterol, allergic rhinitis, skin allergies, o labaw sa tanang katong gustong muniwang, imnon lang, human panihapon o sa kabaso, o dayong katulog another one glass, kini ang pinakatubag sa atong mga kaigsuunan nga nanambok or obese. Again, ang atong Gijug Water ang tubag ni ining tanan. Ug sukad kani atong hangtod karon, Nans Liniment lang gihapon. Ang atong mga tanom sa tibuok kalibutan adunay kapasidad nga moalim sa mga sakit sa kalawasan. Apan gipili ang pinakamaayo, ang pinakaepektibo. Gipurify, giusa ug mao kini ang atong Nans Liniment Oil. Friendly alang sa atong mga anak, ilabi na sa mga baby ug alang kang lolo, lola, tatay ug nanay. Busa sa tanang panimalay, basta haplas Nans Liniment Oil. Available sa 30 ug 60 ml. Og syempre ngatong Nans Corn Coffee, daghan ang mga benepisyo, maka lower sa risk sa colon cancer, daghan usab kini og vitamins and minerals, unya maka-reduce sa hemorrhoids or almoranas, maka-boost sa immune system, maka-prevent og anemia, sa laktod lami ang imong tulog, maka-reduce og cholesterol, labaw sa tanan malikayan ang Alzheimer's disease. Maka-control og diabetes og ilabi na hypertension, maka-maintain usab sa maayong kapananaw og nindot nga panit. Og labaw sa tanan, maka-improve sa atong mga kabukugan, bone strength. So kung mga pika na lang, Nans Corn Coffee, daghan kang mga benepisyo nga makuha ni ini. Available sa halos tanang mga butika sa inyong mga lugar. Og syempre, alang sa tong Nans Million Bonanza Pasko regalo, nagkaduol na giyod ang atong grand draw sa December 20 pohon. Kinsa kaha ang mamahimong mananaog, lain na usab nga madawat 1 million pesos, isa sa Visayas in isa sa Mindanao, and lain pa nga taga 50 mil pesos, napulo sa Visayas and napulo sa Mindanao. Og syempre kada adlaw pa dayon ng atong tag 5 mil pesos. Of course, para lang exclusive sa mga Nans user. Agig pasalamat sa Herbsmed Pharma Corporation. Nasukad ka dito hangtod karon, padayon, namitabang o nakatabang sa itong mga kaigsunan, may balatian man o sa mga panginabuhi. Usmong ka-standby, alas sa suwata ang mga itong paghahatagag-pagtagad. Ang itong letter sender, o sa kanagngalan, o girlie. Standby girlie, alas sa iyong suwata. Dine, syempre sa itong tulumanon, sensorly, Ate Arlene. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose.
Ate Arlene. Lamang ko sa pangalang Girly. 35 anyos ang pangidaron o kasamtangang nanimuyo dinhi sa Davao City. Kasagara nga problema sa usa ka relasyon mao ang domestic violence ate. Wa kinigipili babae man o lalaki. O ginahanglan natong mahimong aware ni ini. Nahigmat ako kabahin ni mga butanga. Tungod sa akong kaugalingong kasinatian, ate. May ako nadak-an na ginapasakitan sa akong amahan ang akong inahan. Ginakontrol niya ang among kinabuhi. Hangtod nga nakigbulag si mama kang papa. Hinungdan ate. Ngawa nami suportahin ni papa. Duhami ka man nagsuon nga puro babae. Niatong nadalaga na mi sa kong manghod, kanunay ming ginapahinumduman ni mama nga mamili og lalaki nga tarong ate. Aron dili na mo maagian ang iyang naagian. Makaingon ko, nga bisan unsa pa nga pang-abuso ang gibuhat ni papa kang mama, nagpabilin nga ligon ang among inahan. Sa pagpanglabay sa mga adlaw, mas nagmalig-on si mama ate. Busa, nakuha na mo ang kinaiya o batasan sa among inahan. Nag-inusara si mama sa pagpadako ka na mo ate. Pila ka trabaho ang ihang gisudlan para lang mahatag ang among tanang mga panginahanglanon. Matod ni mama, dapat kuno nga makatapos mi sa among pagtuon para naa mi stable nga trabaho. Kay kung moabot ang panahon nga magminyo mi, di mi magsalig sa among bana. Anytime kung daog-daogon mi, pwede ming mubarog sa among kaugalingon. Ate Arlene, maokin ni kanunay ang ginapahinumduman ni mama nga rika na mo. Dili ko na siya gusto nga mapariho sa iyang mga pag-antos nga pila ka tuig yod. Tungod kay mahadlok siya nga dili mi niya mabuhi. Tinuod nga naglisod mi ni atong mipahawa sa poder namo si papa. Apan naning kamot gid si mama ate. Abi mo, manuray siya ang mga kakanin o mga sudan sa mga opisina. Bit-bit ang basket. Bugataon ang iyahang dala kada adlaw. Mabuhi lamang mi ate. Sa iyang kakugi, nakabaton siya puhunan. Mato ni mama buhaton niya ang tanan. Aron dili na mo maagian ang iyang mga naagian nga kalisod. Huwag amo kining gibutang sa mong alimpatakan sa kaigsuon ate. Naningkamot gid mi sa mong pagtuon. Hangtod ate. Nakatapos mi. Ang ako manghod nag-abroad. Samtang ako nagpabilin sa Pilipinas para dunay kauban si mama. Nakatrabaho ko sa usa ka government agency, ate. Og na ako'y ginagmay nga negosyo.
Makaingon ko nga successful na ko sa kinabuhi. Sa edad nga 25 anyos, nakabato na ko og akong kaugalingong sakinan. Naana ko'y akong saving sa bangko. Naana ko'y napalit nga farm lot. Pag-abot na kong 30 anyos ate, stable na ko. Ug diri na, may appeal ang senaryo sa akong love life. Ate R, first time ko nakauyab og seryoso kini nga relasyon. Nahuna-huna ko lang sab ate nga nagkaedad na ko. 1 year na lang mawala na akong edad sa kalendaryo. Ang ako hinigugma tawagon ta lang sa pangalang Ivan. Usa ka engineer ug gikan sa arangan nga pamilya. Makaingon ko nga buutan siya. Base sa akong pagkaila kaniya. Tulo sila ka managsuon. Duha sila kalalaki ug usa ang ilang igsuon nga babae. Siya ang kamanghuran ate. Ang iyang mga magulang puro doon nanay kaugalingong pamilya. Iyang kuya ug pamilya ni ini na agihapon nagpuyo sa poder sa ilang ginikanan. Engineer gihapon ang iyang kuya. Samtang ang asawa na aras balay. Nag-atiman sa ilang mga anak. Duha pod ka tuig ang among relasyon ni Ivan ay minagdesisyon nga magpakasal ate. Before mi gikasal, nakalatag na ang among kasabutan. Nagsabot mi nga bisan kasal na mi, dili ko muundang sa akong trabaho o dili mi muipon sa iyang ginikanan. Okay man ang iyang maginikanan ate. Wa man kay problema sa ila kay palangga man ko nila. Apan, duha nami ka pamilya nga muipon sa iyang ginikanan. Kay naa naman ang iyang kuya o pamilya ni ini. Apan, ang ikaduha nga kasabutan wa gid matuman. Kay pagkahuman sa among kasal, ni pugos manggid iyang mama nga didto mi mapuyo sa ila. Kay lagi, dako kuno kaayo ilang balay o mingaw kuno kaayo kung sila ra. Dili man kuno mapuyo ang iyahang ate. Kay dili gusto ang iyang bana. Para dili ma-offend ang iyahang ginikanan, misugot na lamang ko ating makig-ipon kanila. Una gid na kong napansin sa ilaha ate sa dihang namuyo nami. Lahi ang ilahang pagtatar sa asawa sa magulang ni Ivan. Itago lang nato sa pangalang Jane. Matingala ko ate kay singhag-singhagan naman siya sa magulang ni Ivan. Gakinto si Jane sa mga tao sa balay. Gani akip ka na ko, murag gakinto usab siya. Busag ignan ko siya nga dili siya dapat maulaw na ko kay pareho raming sampid. Isa pa, dili siya laing tao, asawa siya sa magulang ni Ivan o ginahan siya sa ilang mga anak. Itsuraan si Jane. Potion, skinny o kung maatiman gyud maalaan gyud siya dalaga. Ang ilang kwarto, dili ra kayo layo sa amo ate. Halos kada adlaw madunggan na kung nga mag-away o maglalis sila sa akong brother-in-law. Busa akong giignan si Ivan nga badlungon niya iyang magulang. Kay bisan dili ako ang ginayaw-yawan sa iyang magulang gakasakitan ko ate. Babae ko, asawa ko. Ug dili ko gustong sayon-sayon nun lang ug yaw-yaw sa kumbana.
Apan miingon sa Ivan nga dili ko numi manghilabot kay problema ko no sa iyang magulang ug iyang asawa. Makita pa na ko usahay nga may lagom si Jane ate. Dili na ko mapugngan nga murag manumbalik ang akong trauma. Itong bata pa ko kung mag-away ang akong mamagpapa. Ate, ang dili na ko ganahan kay wa man lang gi reaction ang parents ni Ivan. Bisan man nga ilan na lang badlungon ang ilang anak. Nga dili pa sakita lang asawa ni ini. Murag wala lang kanila ate. Madungan pa na ko usahay nga ila pang basulon si Jane. Nga halos naman ganit di makagawas sa lampanimalay. Ate R. Sabi mo ate, ubos kayo ilang paglantaw kang Jane. Samantalang grabe sila kung makadayag na ko. Matod ko sa kong kaugalingon. Siguro kung wako'y trabaho. Ug nagsalig lang kang Ivan. Pareho siguro may kahimtang ni Jane. Pila pa lang ko kasi mana sa ila, hinahinay na nakong nailhan. Kung kinsa sila ate. Maluoy ko kang Jane. Makita gid nako sa iyang mga mata. Nadili siya malipayon sa iyang bana. Hangtod nga nakigtabi gid ko gato kaniya. Para comfortable siya kanako. Matud niya. Buutan ko no kaayo iyang bana kaniya sa bag-o pa silang minyo. Apa nagkadugay. Nausab kini. Ginapasakitan siya. Sugod pa sa una. Iyan na lang ko nung giantos kaya wala siya'y madaganan. Busa di ay kuno ate. Na nakaminos lang kang Jane ang iyang bana. Kay lagi dati na siyang tendera ate. Nag-uyab sila. Pero aksidenteng nabuntis. Idala siya sa iyang bana sa ilang balay apan wala siya pakasli. Ang iya ha. Nangande po siyang arang-arang iyang kinabuhi kay lagi engineer ang magulang ni Ivan. Apan mas nalugmok hinoon. Mura siyang piniriso. Dili po dalim ang lima katuig nga mura siyang i-torture ate. Tingali kung ako, dugay na kumilayas. Kapila na kuno niya nahon-ahonaan. Apan dili niya mabutang sa risgo ang iyang sitwasyon ilabi na sa ilang mga anak. Duha kabuok ilang anak ate. Busa nagpabilin siya taliwala sa pagmaltrato kaniya sa amahan sa iyang mga anak ug sa iyang mga hilaw nga ogangan. Hangtod nga naanad na lang siya sa pagpag-abuso sa iyang partner. Gi-encourage nako siya ate. Kakung usbon pa sa iyang bana ang pagpanakit niya. Iya kining ipadakop sa pulis. Apan mahadlok siya ate. Gignan ako siya. Iyan ang choice. O ako'y mahimo. Gusto ko man siya tabangan. Pero kung mauni ang gusto ang kinabuhi, o ako'y mahimo. Hangtod. O sa kaadlaw ni Ana. Ate R. Miingon si Jane. Iyan ang biyaan ang magulang ni Ivan. Nangayo siyang tabang kanako. Misaad ko kaniya ate nga ako siyang tabangan. Sa laktod, nakalaya si Jane uban niyang duha ka mga anak. Pagkabalo sa mama ni Ivan nga ako ang mitabang kang Jane hilabihan niyang sukua kanako. Mahinungdan ate, kusa kong mipahawa sa ilang balay.
Gignan na ako sa Ivan nga dili na ko mabalik sa ila. Kung gusto niya nga magpabili ng among pagpuyo, muhawa siya sa ilang panimalay. O salamat. Proud ko sa kumbana. Kay bisag kamanghuran siya, dili siya mama's boy. Naa siya'y panindigan. Masiparate niya ang iyang relasyon sa iyang pamilya o kanako. Opposite sa ilahang iksuon nga lalaki. Gani ako iyang gikumbinsi nga tabangan na mo si Jane ug iya mga pag-umangkon. Ati nakapauli si Jane sa ilahang probinsya uban niya mga anak. Malipayo na kuno siya karon ate ug malinaon. Nihigayon na nakuha niya yung full custody sa mga bata. Kay dili man sila kasal, 4 years old ug 3 years old ang ilang anak. Nakita na ako nga malipayon siya sa iyang gamayng tindahan. Samantala ang magulang ni Ivan, sa pagkakaroon, doon na napoy laing kaipon. Ati R. Nanginabuhi na kami ni Ivan sa among kaugalingon. Buntis ko sa among panganay nga anak. Apan wa gihapon ko tagda sa kong mga in-laws. Apan para ka na ko ate. For as long as okay me sa kumbana, why problema ka na ko. Kung dili ko nila tagdon, okay lang. Ako lang reprotektahan ang akong katungod o ang akong kaminyoon. Maukin niyang kasinatian sa kinabuhi. Ako ipadangat, dinis emong tulumanon. Pamasin, makahatag ini pagtulunan. Ilabi na sa mga kababayanan ate. Sincerely yours, Girly. If somebody laid my hand, it seems I hardly had to steer. My course was planned, and destiny it guides us all. And by its end we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Pamaskong handog na Sincerely, Ate Arlene. Basin ikaw ang swerte. Swerte? Yes, swerte nga mo daog og 1 million pesos sa Visayas og 1 million pesos sa Mindanao. Simple ang imong buhaton sa inyong pagpalit og Nance product. 1. Mag-selfie ka sa butika kung diin ka nagpalit. 2. I-post sa Sincerely Ate Arlene Facebook page ang picture. At 3. I-PM ang inyong kasinatian sa paggamit sa Nance Herbal Product. Pamaskong handog na Sincerely, Ate Arlene. Ang kape nga dunay daghang benepisyo, Nance Corn Coffee. Ubus ang risgo sa colon cancer. Daghan sab kining vitamins ug minerals. Makareduce sa hemorrhoid or almoranas. Makaboost sa immune system. O makaprevent sa anemia.
sa laktod, lami ang imong tulog. Makapaubusan kini sa kolesterol. Labaw sa tanan, makatabang na malikayan ang Alzheimer's disease. Makatabang kini sa pagpanindot sa panit o maayong apanalaw. Kontrolado sab ang diabetes o hypertension o makapaligon sa mga bukog. Busa kong mga pika, dili na sa Nance Corn Coffee. Available sa mga butika sa inyong mga lugar. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation. Salamat kanimo, girlie, sa ibang pagpadangat ni mo sa watampo ng atong tulumano sa sensor li Ate Arlene. Ating pinagdaanan dahil ikaw. Para nako sakto lang ang imang gibuhat. Ang ayan lang at abangan. Ang imo matawag ta nga hilaw nga sister-in-law. Sama na siya bilas sa may term, Ana. Anyway. Diriyo na kita sa itong mga text messages sa itong sir 9-1-5-8-1-2. Ate Arlene, kung ako gihapon ang letter sender, mao gihapon akong buhaton, ate. Bahalag mahiubos na kung ako mga in-laws. Tabangan na ako. Si Jane, kaya nagkinahanglan gi-check tabang ate Cathy of El Salvador, Miss Amis Oriental. Ate, ganahan kay ko sa iyahang panindigan. Tinuod ka na ate, kita man ang nagdala sa tong kaugalingon. Ano na to, masugutag daog-daogon taog dili. Dolor of San Francisco District, Pagadian City. Grabe ka unfair. Ang magulang sa iyang bana ate. Kana may hunana nga lalaki di gina angay pasanayon. Kung ako pa to ate, suklan ginako. Remy o Barangay Kadandakan, Tacorong City. Ate bisan sa gipakita saya mga in-laws. Dili lang niya wadon ang respeto. Kaya maabot ang time, ma-realize nila ilang gibuhat. Feli of Culon, maasim sa Rangani Province, buti pasabot. Yes, na muting og fine, sakto. Muting og okay lang. No, talwa man siya gihimong sala, sakto man ang gihimong pagtabang. Para sa letter sender, mas maayo nga naglahigin sila pagpuyo kay bisan nung saon basta mag-ipon og puyo. Sa usa ka balay, ilabi na kong daghan nga pamilya. O agay ayo ate Vicky o Bunawan, Agusan del Sur. Dagan pa ta mga text messages. Apan kulang naman ang atong oras. So much, I'll never let you go. This feeling so new, it's like a dream come true. This love that I feel, I'll share with you. Love me so much, and I will let you see. Again, thank you so much, girlie. Sa iba papadangat imo sa watang paning atong tulumanon sa sensor li Ate Arlene. So you and I can be forever in love and
para kanako. Tama lang ang imong gibuhat. And bisan kinsa naman siguro ang nasa imong lugar, dili ka magkaako nga pasagdan. Tungod kay duha ka batang imong gi-save ug ang ilahang inahan. Unsay kaugmaon sa duha ka bata nga ilang masaksihan ang kanunay nga pagpanakit ngadto sa ilang mama. Susama kanimo nagdako ka. Nga imong inahan ang imong gikauban. Karong panahon na. Musugotag sa dili. Ilabi na sa mga babae. Sakto, ang ato letter sender, si Girly. Kung pwede, mo income ka sa imong kaugalingon. Ayaw i-allow. Nadaog-daogon ka lang. Tungod kay sagad, pwera lang sa buutan, ha? Nakapikas. Pero sagad sa asawa kung way trabaho, daog-daogon sa bana. Ayaw itugot, nga buhaton ka ng anak kanimo. Gawa sa iyong panimalay, paningkamot sa iyong kaugalingon, ug batuni ang kagawasan nga maka-earn mo trabaho tungod kay imo kanang katungod. Thank you so much, girly, sa imong pag-share ning maong kasinatian. Sayod ko mabot ang panahon, maging okay regihapon mo sa imong mga in-laws. Ayaw mahay ang imong desisyon sa pagtabang kang Jane. Kaya mo kani angayan og sakto na pagabuhaton. Sagihapon kini si Ate Arlene. Ayon mga nasalamat. Bye-bye. I love you all. This program is brought to you by HerbsMed Pharma Corporation.